Unsay uso karon sa mga kabataan? Naapa pa ba ang dula nga dagan-dagan? Kaila pa ba sila sa dula nga batulata? Nga dulaon taliwala sa kalsada. Sa ilaha wala nay mga bata sa kadalanan. Halos tanan naa sa sulod sa ilang Pinoyanan. Sa ilaha wala nay mga bata sa kadalanan. Halos tanan naa sa sulod sa ilang Pinoyanan. Ug internetan, asa na ang mga kabataan? Unsa nakahailang gidulaan? Mao kini ang atong bantayan, tinahod nga ginikanan. Atong mga anak puro na lang dula sa internetan. Dili na gani masugo sa atong kabalayan. Kay lagi busy sa online nga dulaan. Pero sa atong mga tunghaan, wala intawon, wala ang mga dula sa katigulangan. Sa katigulangan. Di katigulangan. Sa katigulangan. Sa katigulangan. Wala intawon, wala ang mga dula sa katigulangan. Maong gipasiugda sa mga kadagkuan sa eskwelahan. Ang sports meet sa mga kabataan. Aron sila makakaton og dula nga adunay maayong pamatasan. Deep-ed ug mga ginikanan atong tabangan. Pag-umol sa mga kabatanunan. Pag-umol sa mga kabatanunan. Para sa umaabot nga katuigan. Dili sila mahimong bulyagon sa katilingban. Ug sila naunya mahimong ginikanan. Duna sila'y ikatudlo nga pinasubay sa maayong dalan. Sports meet sa kabataan. Sports meet sa kabataan. Dako gayud nga ikatabang. Para sa mga tinunan nga dunay talento nga tinaguan. Hinay man sa English ug mathematics. Pero sa sports kusgan ug aptik. Kinder hangtod sa ikatulong grado, tudluan sila sa mga dula kaniadto. Para dili intawon hikalimtan ang mga dula nga atong namatan. Taekwondo, badminton, volleyball ug lumba sa dagat. Badminton, volleyball. Kanang kung ano niyo ba dili kay taekwondo na. Paspas kayo. Taekwondo, badminton, volleyball ug lumba sa dagan. Ang gusto nga apilan sa atong mga tinunan. Inubanan sa tudlo sa mga coaches nga gipiyalan ug suportado sa ilang mga ginikanan. Mapildi ug mudaog man basta kabalulan mo dawat sa kamatuoran ug mao kini ang importante nga ilang makatunan nga sa dula dili tanan imong kadaugan. Magdula nga malipayon aron muli nga dili masulubon. Magdula nga malipayon aron mo uli nga dili masulubon. Magdula nga malipayon aron mo uli nga dili masulubon. Na Bitbit ang medalya sa kadaugan. Bit-bit ang medalya sa kadaugan. Bitbit ang medalya sa kadaugan. Bit-bit ang medalya sa kadaugan. Bitbit ang medalya sa kadaugan. Okay.
ug ang leksyon nga ilang nakatunan mao kini ang premyo nga dili nila hikalimtan ug dili makawat bisan kinsa pa man daw ug dili makawat bisan kinsa sa paman.